Hi guys, kumusta? How's your day? I hope nasa mabuti kayong kalagayan guys, no? Especially na yun ang atong mga kababayang OFW nga wala ang lingaw kundi ang pagpaminaw lamang no sa mga drama gina-upload nato diri. Courtesy of RMN, DYHP Cebu of course. Anyway, today is December 12. Og Huwebes karon guys, musta man ang panahon diha no sa inyo. Jure grabe kabugnaw guys kay duha na kaadlaw no sigulan-ulan og lami kay katulog. Kamata ko guys no naninda ko alas 12 na sa udto kay napalami gyud akong tulog guys. Ambot nganong lami man gyud ni matulog no labi nagulan-ulan. Anyway, ang inyong madunggan karon is drama nga sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod, and we are now part 5 guys. Yes. Og salamat nga pala no sa 114 views no sa part 4 guys. Og 4 likes but wala tay comments no. Yan, thank you so much guys sa inyong pagtan-aw no or pagpaminaw sa mga drama diri na atong gina-upload no sa radio vlog of course. Ang niagi guys atong nasayran no nga nang hambog si Rubin guys no i-offera niya ang iyang mga barkada og 50k nga sweldo guys. Kinsa man mohatag ron og 50,000 nga sweldo no samden ni ka partahan si Rubin pero matud pa ni Sara guys no nga grabe ni siya kahambugiro no og hangin nun. Oh, di siya down to earth guys no. Unsa man day ang background ni Rubin di ay mas kwartahan pa din ni siya ni Piolo Pasculado. So ang ilang mga pangalan guys no based good no sa mga sikat nga artista no. Like Rubin Padilla, Sara Geronimo, o Robin Piolo Pascual. So unsa man nga trabaho guys no ang gi-offer ni Rubin para sa iyang mga barkada o anong mahatag man na siya ginani kadako no nga 50,000 guys ang sweldo. So dili ganahan si Sara guys no kang Rubin kay kuan ni siya no hambogero. Og magbasa ta guys no sa inyong mga comment dire sa drama nga dire ta guys sa mga aso ni Kuya Goliath nga adunay title nga Kunakunan Saleswoman. Kunakunan Saleswoman. From there, salamat sa inyong 13 likes, 546 views. I hope mabot pa na siya guys no og 1,000 before matapos ang tuig. Yes, pila na lang kaadlaw guys no. Wa na live buwan no mag bagong tuig na sadta 2025 ug matud para ba sa mga kuan guys no manghuhula no ando na kunoy sakit mo abot guys sa 2025 pero I hope nga nasuyop na sila guys no unsagahan ni siya nga kuan. From there guys magbasa tag comment ni Dads Vasquez, daghang salamat sa YouTube vlog og Sir Dodong sa mga aso ni Kuya Goliath sa Kunakunan Saleswoman. More power RMN. Then from Pohan Friends, salamat. Og from Rocky Vlog, ibalik-balik na lang na ako di paminaw. Wow, thank you so much Rocky Vlog no sa mo pagbalik-balik og paminaw. that the pleasure is mine yun guys no. Dako ginagkatabang sa akong channel no. Para maka-earn ta diri makasweldo ta guys karong buwan na guys. Nagkadugay nagkagamay gyud ang atong revenue diri guys no og siguro di na puta makasweldo ani sa kuan January tungod silang minimum guys nga $100 which is very dako rayo kaayo no especially sa among mga small content creator. So I think enough na tong intro, magsugod na guys ang drama again. This is sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod part 5. Thank you so much sa inyong pagpaminaw. Happy listening. Don't you see that now you've gone and I'm left here. Naglagot lang gid ko. Kang Piolo? Yes, mommy.
Oh, nganong naglagot ka man ni Piolo? O sabay sa niya. Nganong naglagot ka man? Balikon pa yun ako, mi nga babaydor siya. O nganong maglagot ka man kung babayador siya? Nga naman, may relasyon mo? Aduna. Sarah, nagkarelasyon na mo ni Piolo? Yes, mi. Pero, gibuwagan na ako. Unsa? Oh, buwag dayon. OMG! Nga naman! Wa lang. Wa ko ganahi. Ay, pasabta ko, oy. O sa baga pagkahitabo, ha? Nagkarelasyon mo, niya. Buwag dayon? Wa man makauyon. Siyon si Dugayan. Aw, buwag dayon. Kano sa lang mo nagkarelasyon, ha? Ganina lang, mi. Dito sa mall. Nagkauyab, mi. Oh. Pero, waabtig ko nga sa oras. Buwag dayon. Oh, come on. Sarah, nga naman. Doon sa bahinungdan. Mi, sa ako nang gikaingon. Babaydor lagi siya. O giyon sa man mo pagsuta nga babayador siya. Ang iyang gisulti na ako. Basta naa siya. Daligid ka ngayong mabalaka. Tungod kinaa siya. Safety ko no kayo ko. O kung mao ka na, very good. Very good siya diyang dapita. Pero pag ingon niya nga, ingon anak ko rin siya kumupanggag babay. Okay. Unya? Aw, buwag dayon. Unsa? Buwag dayon. Sarah nga naman. Nagpasabot lang na mi. Nga, daghan na siyang naawgian nga babae nga iyang gipangga. Di ba sakto ko? Sarah? So, buwag dayon. Sarah? Sa ingon lang niya na kasayon? Mi, dili ko gustong salin ko. Sarah, iha. May muot pala ko nimo. Mommy. Iha. Dili ingon ni Ana ang pagpakigrelasyon. Mura kang bata, Ana. Unsa mi? Ang pagpakigrelasyon, nagkinahanglan ka na og pagsalig. Trust. Kada kay misugot ka niya, nga sa ato pa, aduna kay pagsalig ka niya. Mi, nisalig magod ko pag first. Nga ako ra. Pero, mura magog doon na siya kagahapon. Oh, dili na lang ko. See? Ang imong gisulti, way ikong basihanan. Unsa mi? Miingon ka nga murag, doon na siya'y kagahapon. Nga sa ato pa, dili ka sure. Dili ka siguro. Pero ang iyang giingon nga, ingon siya ana. Kung mo pangga siya babae. Unsa day na bi? Iya lang ka ng gisulti para mo salig ka niya. Nya. Dili na magsilbi na ko, mi, uy. Ang gusto na ko sa lalaki kanang ako ra. O wa mag-agi ni bisan kinsa. Dili ko gusto second hand ko, no. Gusto ko brand new. Sarah. O niya, sa dihang imo siyang gibuwagan? Misugot lang sab siya dayon? Wa. Namugos pa nga, iya kong ihatod. Pero wa ko musugot, nibiya ko. Naguna magani ko nila. Ni-action siya pugong na ako, pero wagid ko magpapugong. Nilakaw-gid ko. O wa ka pasa? Ni-action siya sa agpas. Pero, wa man mo pa dayon. Mao ba? Disamot gani akong kalagot niya. May samot ang imong kalagot nga wa siya mo padayog agpas nimo? Buang siya. Tanaw ra. Kibiyaan lang ko ay. Wag ito baga nga akong pangutana. Uy, si Sarah ba niya? Hello, Sarah!
Hello, Risa. Nauli na ka? Oh, nauli na ko. Okay. Sala si Buloy. Asa na? Tuwa pa man dito sa mall. Giam-aman to ni Buloy si Piolo kay murag nag-uul man to. Unsa? Nag-uol nga naman? Imo magibuwakan. Risa. Nag-all day siya? Giam-aman to namo ni Buloy, uy. Puro man siya nahugnugot sa dihang nibiya ka. Atik sad. No, dili ate ko Sarah. Nakita kinako, nag-uol siya. Nga namang mag-all good siya. Naidagang babae, oy. Mr. King good siya. Basta lagi kay nag-uol siya. Huwag siya makasabot sa iyang gipati. Ngano ko nung, ingon lang ko nung adto pabubo ang inyong relasyon. Nisumbong siya ninyo? Nisumpong taon si Piolo. Bayot good niya. Sarah. Ang laki nga mo sumbong sa laing tao. Ilabi na sa relasyon sa babae, bayot na. Di mo tingali, Sarah. Uy, isumpong lang siya namo. Kay amo man siya gipugos kung anong subok kayang iyan nagway. Sos, atik lang tong iya. Dili biya tingali, Sarah. Ingon siya na suko lang kuno kasi ang gisulti. Nga para namo ni Buloy, dili gyud angay nimong ikasuko. Oh, tingali para ninyo. Pero para nako, dili. Sarah, Never ko musaw og salin. di ka maluway niya. Tay malagod, nga na ikaw man ang mo explicar. Gisugo ka niya? No, uy. Naluoy lang ko niya. Hinungdan nga nihangyok ko ni mo nga. Mag-uli na lang mo. Risa, ikaw gid ang mo hangyo? Unsa ka ikaw si Piolo? Palihog ha. Ing na si Mr. King nga dili siya magsumbong-sumbong sa problema nis babae uy. Bayot kay siya ana. Bayot. Bye. Da. Sumbong pa siya. Ug si Risa pod, mo sige mi hangyo nga mag-uli mi. Kasi pagtuon niya, cheap? Malhin kita diri da, bita. Maili ni bay kay dunay beer in can ba? Bita na. Sa kato pa ning akong amigo, si Sagit. Singon, Birkol! Kadungog kita ko anak sa Birkol. Milagro na. Inom ka? Panagsaran ko niya ako. Panagsaran ni. Bida. Sama na paungaw si mong kayo, boss? Ha? Gali ay. Oh, come on. Paungaw na ayun. Unsa maga? Ako sa una, bay? Sa di yung giliuban ko sa kong uya ba sa una ba? Gipaungaw na ko. Gidasok na ko ang babae sa kakuglan. Gihubuan ako tanan. Gipahungaw na ko. Limahong nang kayo. Oo, ang hanggaw niya. Wala. Dili mo sabot ko gibati lagi. Ano na yung kwato mo kantaw? Kinsa siya! Nganong nagluib ka? Kinsa siyang pinangga mong labaw pa ka na ko? Unsay anak kaniya nga wala ako? Nanaw mga tao na to. Ang lingi mo. Kanta-kanta na to eh. Lingi mo di ako na unsaw ko. Kuan bay kinang dili makaitan tong sakit ba? Tungod kay magkayo makadevelop. Alay man ka na, wadantig tunga sa oras buwag dayon. Porbida. Oh, no, unsan pero anhibaw ko. Tandog imong garbs no. Murag mausan. Tandog li, klaro kayo. Pero di po lalim eh. Murag kay dunulam sa pagkaon. Nya pag dunol sa diha mo kaon ta ka gibawi kalagot, di ba? Lagot tinuod. Pero lang di lang ta maglagot eh. Ama-ama lang gyapon nato atong kagalingon. Kuan man gud para nako ba. Ang tanang pangitabo mo na ginaingon doon ako na mga hinungdan. O kuan ba kanang sa ato pa doon ako noy tumong og tinguha ang mga panghitabo na moabot sa atong kinabuhi. Kani. What do you mean by that, ha? Basin gituyo lang tingali ni Bay Buloy aron ako masuta. Unon sa nako siya kamahal. Bay Phil. Tingali siya gibuhat
Mao ni pagsukod nako kung sakitan ba ko. Oh, Ay, nagsikilag ring. Wagit mo tupag si Piolo ay. Tupag ako pa. Hello. Ay, may kinitubag na kit ka. Risa, nanawag ka. Tawag ka si Sarah. Aron magkauli mo. Unsa? Don't you see the O lagi, tawag ito. Aron sa ingon magkauli mo. Mao ba? O lagi. Sige na, kay ako naman itong gi-explikaran. O, giunsa nimo pag-speaker? Aw, simple lang, kwet. Akong giingnan nga guul kaayo ka nga gibuwag ka niya. Nyaw. Masumibong niya. Mauto na na siya. Ngano ko nung nahibaw ko. Tapos, Ako siya giingnan nga nisulti ka namo nga gibuwagan ka niya. simpong niya. Gipakaingon ako og maluoy siya. Wadi ay. Naglagot man hinuon Piolo. Oh? Anong naglagot man siya? Ang ingon siya nga ang lalaki ko nga musumbong sa problema sa gugma. Usa ko nung kabayot. Bayutan siya ako? Ang laki lagi ko nga manabi sa problema, bayot ko nun na. O, para niya. Huh. Bayot ko daw. Nisiyar ako sa akong problema. Kaya huwag ko magkasabot sa iyang gibuhat ba? Siyang paghatag og problema na ko. Mao gani aron magkasinabot mo tawgi siya kay akong pagtuo makigbalit to nimo. Kaha? O laki. Pag-explicar na ko niya, giingnan noong ko niya, ngano ko nung ako'y mo explicar niya. Mao ba? O, salamat kayo, Risa. Huwag sa pa yan, uy. Sige, tawagin na ha. Okay, bye. Hanggaw. Hanggaw gitingali ko. Ay, tabangan nun ako sila. Gitabangan ako pero gikusi ang akong kasing-kasing. Hanggaw man ka ako eh. stopod ka. Tinuod na. Nya. Hindi man mo tawagan. Kuan bay. Saban. Tandog sa tinong garbo na ko bay. Iya, may pa rin siya. Basta garbo naging magsugo, no? Usahay. Adi may sulbad problema, eh. Kaya magpalabi ang garbo. Oh, ay, si Puhupaw niya. Unsa mo nga, eh. Okay, may mong anak. Yung makasulbad yung problema. Problema na ko, matingali. Oh, iya. Ilang kutahan na istorya ako, beda. Sa'yo kay problema. So, dagwain mo, ay, klaro kayo na kay problema. Para na ko ba yung murag hindi na tingali problema ako ni. Na may daghang babae, daghang babae. Daghan ng mga babae. Jennifer, na. Turyanga kay. Tawad. Mahalin tabako to turyanga ka. Tinuod oy. Ada daghang babae da. Pero ay yabag ning kasing-kasing na toy. Yan. Og ingon na ning atong mga mata, yabag sa kini. Mauni labing yabag ang atong mata. Ato mga mata. Oh, Nga naman. tungod kay ang imong mga mata makita og nindot nga magkabiya nga babae. Ani ba? Tinuod na. Bitaw no. Oh. So, ang sudan sa tanan natong gibati dong, no? Kabaw ka? Tungod rin sa mga mata. Ang sadaan. Ang sadaan dahil sudan. Ang sadaan Ang dahil. sadaan. Okay. Sakto-sad. Ang ato mga mata, di ba? Atong makita. Okay, makikita tang nindot. Kung makikita na ka, ay di na ka malimot, oy.
Dili day mata eh. Di sa day mata ang og yung mga kasing-kasing ang hinungdan may buloy. Doon na pa ilain. Ay, bida doon na ilain. Anong nitanaw ka? Doon na ilain. Ano sa malain? Ang imong utok. Ah. Ang imong pagunahuna. Kay kung mahigugma ka, di na magkamalimot. Utok na, di ba? Gusto po ka. Kung ganaan ka sa TikTok, imo isave, di ba? Di ba? Ang saman. Tinuod. Sakto ka na. Oy, nounsa na eh. Yeah, Ano rin sama. tinuod niya? Be, sabay ko ng tawag, be. Kisa may tawag ko na ko. Hala, no? Asa mo utong rin sa ako? Unsa mo ka? Tawag ka? Di lang una ba eh. Gano ba? Ha? Abi pa lang, di tawag kay taglaing. Ang bay, Piolo. Wala gid siya manawag. Sarah, nga naman na. Nga na mo manangin isang cellphone. Maguba na. May rabagbarato na. Naglagot ko, mi. Nga na bang naglagot ka naman, Sam? Si Piolo na sa hinungdan, ha? Mao ba, Sarah? Pataka man lang kami, uy. O say pataka. Gisapot ka man tungod ni Piolo, dili ba? Ay, lagi pa sigigis ko tanang tawahan nami. Abi pa lang importante na siya. Ay, mahuman bitay hinungdan nga nangutana ko nimo. Nga nung giitsa nimo ang imong cellphone. Ang imong tubag, naglagot ko mi. So nakto ko nga si Piolo gihapon ang hinungdan. Wa siya labot, mi. Oh, may bagting. Hello? How are you, my queen? Kinsa ni? Imong tagahanga. Kinsa ni, uy? Imong fan. Si Robin. Anong nanawag ka, Robin? Nangusto lang nimo. Okay naman. Why problema. Bye. Kinsa man to, Dili si Piolo? Mami, uy. Sige, glitok ka ng Piolo, uy. Piolo. Abi pa lang anong tawhan na. Mahinungdano na gid siya. Right, kinsa man lagi to? Dili ka to si Piolo? Dili, mi. Dili. Si Robin tong nanawag. Si Robin. Gi-off tayo niya yung cellphone. Ay, gi-off niya. Shit! Mangita ko paagi nga. Ma-attract na ko si Sarah. Ahos to. Mauli akong buhaton. Hapit na ang Festas Karkar. Akong papilyon si Sarah sa beauty contest dito. Kung si Halgod ang akong tiyo dito. Oh, uy. Si Robin man eh. Hello, Robin. Hello, Risa. Tawangi ko ba? Unsay ngan? Tabangi ko ba? Unsay may katabang nako? Dadon ta mo si Sarah. Ha? Asa man? Hapit ang Fiestas Karkar. Papilon ta mo sa beauty contest dito. Oo ba? Okay kayo. Kung tabangi ko sticker ni Sarah nga, mo-apply siya dito. Ay, okay kayo eh. O sige, sultihan ako siya. Okay, sige. Salamat ha. Bye. Bye, Robin. Ah, interesado gid si Robin ni Sarah da. Pero si Sarah murag may gusto ni Robin.
May unta og maabot tayo si Sarah. Ako man siyang gitawagan nga mo ari siya diri. Kay mga on didig siomay, didistisa. Risa? Ay! Hi! Hi, Sarah, may kini anak ka. Dali mga unta. Siomay. Okay. Hello, uy, siksi agad ni mo. Nag-shorts man. Hmm? Pinapakigol man. Da, bahala na mananaw. Igo na bito na sila tanaw. Mausad. Dali, dali. Ano ta sa soy? Dali. Hello, beautiful. Sarah, kinuul ka, oh. Ubok, may padong pagid masuka. Uy, kawa sa'y batasan, eh. Wow, sexy. Ti ulit sa miss. Ina, dagdag ka 2,000 na. Unsa? Balang di ka 2,000 pesos. Magdidira na. Unsa? Kabastos gud mo. Bika ba lang tayo may... Ikot na ha? Agay ka lamig tamparo. Dugay kay mong reaksyon sa. Nagag doon kang pe! Hoy! Gusto ko ha nga safety ka kung hain ka man karon. O sige, bye. Kapoy ning mami, oy. Sige, check up kung asa na ko. Pagpangga na sa inahan, Sarah. Oh. Ay, nainiabot na customer, ay. Hello, Mr. King. Oh. Hello. Si Piolo. Hello. Pwede na ba selfie? Si Piolo, Sarah. Siya ang sword. Kauban ni Buloy. Ug ang mga estudyante, naglumba o pa-selfie kang Piolo. Gara sang animal. No, thank you. Sarah. Kalma lang. Tanaw, oy. Maggawas na ta. Unya na, uy. Naka-order na ba yata? Di kaya sa satong gi-order, oy. Ay, nanapay mo diri, ay. Ang ato na na. Okay. Pwede i-take out na lang na nato. Ayaw, sad, uy. Kung di mo nagbuhaton mo, klaro na kaayo. Klaro nga unsa. Klaro kaayo nga, naglikay ka ni Piolo. So what? Wa siya labot. Sarah. Nako, tulong. Di ko gusto mo tanaw siyang naong. Hambukiro. Unsa? Kinina sa cellphone ako. Okay na kayo. Ambil mo cellphone, ambil mo cellphone. Oh, ni gara gid og maayo. Daghanag fans niya, no? Ay, Gara-gara og maayo. Risa! Si Buloy ay... Gitagada na to. Murag ito as pikas planeta. Saro, Rito! Hi! Ay, hi! Oy, Buloy, niasa lagi mo, no? Kuan, papugnaw sa taon ni, ha? Kuan, pawasa kahuot sa dungkan ba taon ning akong migong si Piolo. Nganong naghuot man ang dukha niya? Kuan, kining atubang tadi sa rabi. Gibugang sara. Ay ako gi-apil-apil Buloy Ay, ha. no, bitaw na, di sa rabi. Naguol kini ako migoy. Tungol kay mo gibugang di ba, bay? Mao ni nag-goal nimo. Tanawa na gud oh. Gara kaayo. Ay, Ang ganyan naman magpa-selfie sa mga estudyante. Ay, di, may ikaw po siya di siya pa-picture-picture. Abi pa lang niya, garbuso siya, di ba? Ha, hilasan lang ko. Kayo da, kay mag-order. Biyato ano order ko? Probida. Wait, kasi oras may pero hibaw ko ni sila Sarah, si Risa din eh. Probida, hinungdan, agdyan ako siya. Aron mag-abot sila. Ha! Pihulog Sarah mag-abot ang yun, maro man eh! Thank you, Mr. King. Oh, thank you kanina. Yan na. Asan naman to sa Bible eh? Oh, tuwa na siya. Excuse me. Oh, Risa. Di asa dahil mo diri? Oh, kamo gaabo sa tadre, no? Maugani, nagpabugnaw mi, uy. Parehas ita. Ganina ra mo? Maman sa tabo, diin ikaw ang hero. Didiretso dayon mi diri. Okay. Oh, naghilam-hilam mo nga kung may queen. Wa ko sa mood. Halaka. Maka-dispute ba na? Ipagsapot-sapot, oy, may queen, ha? Unsa? Excuse my queen, ariyon sa nako si Bible, excuse na, ha? Ngayon na mo. Gra kitawhan na oy. Ikaw bawa sa tsuga tanaw niya. Wa lang. Abi pa lang. Fan ko niya. Kanang imong gibatik, no? Klaro kaayo. Klaro nga unsa. Klaro, nga love ni mo siya. Shut up. Parehas mong duha, uy. Unsa? Si Piola sad, mura ko nuhay ugwa makakita nimo. Pulos po pakipot. Risa.
Ay, ay! Mao gini boy. Bayutol, magkunin mo tao. Hapak ka sa kalbuton. Buanga gini boy. Bida, sabihin mo, bida. Sa man ni? Gisit up ko nimo. So, sit up buton. Sit up ba? Nganong naman na sila Sara og Rizal. Ano na eh? Ay, sus. Di ka gusto makita, Sara? Sa? Abi, tubag ka mo rin tuko ba? Di ka gusto makita, Sara? Res, pwede nga makik-share og table. Share na tabli. Sige, uy. Tabli ra di ay. Pwede ka ayo, uy. Okay. Namay laing lamisa. Reserve na day. Reserve na dia. Ano lang pamugos boy boy. Sige barog na to, barog. Huy, tay pa, uy. Kada ko mamarog man mo. Ay, naku, Di may duha bulitin. kalingkuranan. Masud man ta diri. Good for 4 persons man ni. Ay, Diri o kani diri ba? So, liko na dia ay. Hadlok kang Sara. Ano ko taon? Guwapo na niya yung mga loko. Mo lagi. Ayoko ulog-ulogi ha. Yabanti ka nun sa halo. Ah. Sara, relax lang, uy. Dili ba maayo nga mag-away mo ha? Hilumiza, uy. Nindot Utusan ra ba ka. na? Nindot ra ba nang iyaban sa halo-halo? Halo-halo to pa. Sino na ninyo? Ha? Masa ba? Nindot ninyo relasyon. Ay, probida. Nindot ninyo relasyon. Sa relasyon, wa ka mayabag, buloy? Nindot kayo yung relasyon. Murabag na duwa mong dampa. Colorful kay lastiko. Probida. Nayabag na yung tingali ka. Ay, remember ha, you are the queen. O si Divay Piolo, mauni Mr. King. Ha? Muna ipakita niyo sa mga tao ang inyong kinier? Bida. Dili kayo maayong tanan-aon oy sa mga tao ngayon ana mo nga ang mga king o queen nag-away. Buloy, correct. Sakto gid kaayo. Oh, sakto yun. Lima ka to inyong mga award ha. Daghan na to. Kamu do ha, ang nakadaog anang katong gitawag nilang people who needs people. People's choice. Gusto hinundong ko. Hinundong. Ano lagi ka? Ni ikaw di Sara, ni daog sa kaog, puto si Kwate. Puto chitik. Puto si Kuwati. Uy, pataka mong Uy, kabuloy. puto chinik. Uy, noon sabi mo eh. Unya karon na yung mga estudyante. Ha? Kamu ang mga idolo sa estudyante niya. May insultuhay mo noon sa magmugutay mo sa inyong mga nawong. Magkumabugot. Pahiyom ako. Napayong be. Sara noon. Hilom ha? Oo, di lagi na maayong pakita na niyo estudyante ang inyong kinaiya. Pahiyo mo! Bida, ipakita ninyo ang pahiyo mo. Okay, ngisihay mo. Unsa? Murag close up ba? Okay, ngisihay. Okay. Hello! Mga bonita, mga girls! Hoy! Tanong mo dire! Hoy, tanong mo! Ay, bigaon kay girls. Dire, ang King of Queen 2024, ha? Di mo mapapisyon lang? Bigaon na yung bata. Kani bata, bigaon yung gani. City provider. Kabuang gid mo buloy. Uy. Dali, girls! Dali! Thank you. Sige na mo, uy. Barog na mo, Mr. King of Miss Queen. Kaya magpa-picture ang mga estudyante ninyo. Go na dayon. Lisa. Ikaw yun boy. Oh, come on! Dali mo, dali! Position ba? Okay. Okay. Standby, ha? Okay. Mao ni atong Mr. Queen and King, ha? Agbay, oy! Mga Queen and King! Agbayay mo. Mapapicture ta ninyo. Agbayay mo do, ha? Mo, agbay! San mo? Yes. Okay. Agbay. May gini usaw. Hindi ka ang kikita. Agbay ko na ko. Ayaw ha? Mando sa kabiraman. Pagbayon ko. Sige na. Di ba bay? Agbay! Agbay mo! King and Queen! Agbay! Yes, mo agbay na ko. Oh. Yay! Naging kanahan, oy! Ayan guys, nadungga na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa tanang bakak ikaw ang tinuod. And again, that is part 5. Ug atong paningkamutan guys no nga maka-upload pa ta og lain pang drama karong adlaw guys. And we're back. Nawa ta kadali guys no kay naapay nagpan-Gcash. Barya-barya lang yung taan ni guys. 50. Sa 50 na tay 5 nga patong no. May na lang na siya kaysa wala.
Guys, para sa daghan pang komentaryo, maghimo tag reaction video guys. There is a rated Corina. Rated Corina guys. Direta guys sa extreme adventure no ni Corina guys sa Siargao. Wow, nag-adventure si Corina guys or basin og dili no. Basig dili siya mismo ang iadto sa Siargao no, iyarang mga team. Tung tan-awon guys bi kung unsa ang mga adventure no nga ang naa sa Siargao guys. Mga kaibigan, alam niyo ba na milyong-milyong tao na hindi lang road trip, food trip, o sightseeing ang pwedeng ma-experience sa isla ng Siargao. Dahil ang kanilang mga sports noon ako, must see it, must try, skateboarding, surfing, at Wow! boating. Walang mahinang doon at ilalang palampang kasi Pagkanindot sa Siargao guys. You know, usaramig region guys no, kay ang Siargao sakop man gud ni sa Caraga Administrative Region, and we are one province away lang guys, pero wanjo ko kanhaga sa Siargao. Mahal ba yapod no ang pagpamasahe niya. Syempre foods and accommodation mahal gyud siya guys no. Muna dito pa alang dito kung wala tay nilibuan ni. extreme adventure sa Siargao. Bawal ang lampa, hindi rin uubra ang mga duwag at may phobia dahil So, daghan mga adventures guys ang pwede himuon sa Siargao no, like dragon boating, parasailing, cloud9 surfing o uban pa guys no, skating. Daghan kaayo siya. Hindi na siya imposible basta daghan po kag kwarta. ang lugar na ito, welcome ang mga sporty at lamang So nakaadto na ba mo guys sa Siargao? So I think nanganguna na gyud ang Siargao ron guys no sa mga tourist destination. Ilabi na sa mga in terms of beach no. Naguna gyud ang Siargao. I think sunod na ang Boracay ani no ug ang Palawan. yung mga fit at healthy. Ibay kasi ng katawan at lakas ng loob ang puhunan sa mga sports na ito na pangmalakasan. Tara, laro tayo sa Siargao. No sweat, no game. Pawis ang nagsisilbing gasolina sa mga paang ito na bridge o mas kilala sa tawag na Tungod sa kasikat sa Siargao guys no, ganit dito na nagpuyo no ang uban pang mga celebrity guys sama ni Andy Eigenman, di ba? Kibaw naman yung tanong nga ni Laylo siya sa showbiz og nagpuyo siya no as an ordinary citizen na siya balay dito guys sa Siargao og daghan pong mga celebrity dito no ang dito na nagnegosyo. Like na din Lost Train na siya kuan dito no, restaurant. Si Rachel Peters na siya coffee shop dito og uban pa.